Samda ng usa ka pulis human nagkaengkwentro ang kapulisan og mga sospek nga target sa search warrant operation sa Davao City. Unom ka sospek arestado, samtang ang samarang pulis gipasidunggan sa Police Regional Office 11. Ani report ni John D. Esteban. Arestado si alias Ray Ray ug lain pang 5 nga kaubanan nini atol sa pagsilbi sa search warrant alang sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Lunes sa gabi, December 29, sa Purok 3 sa Looban, Bunawan, Davao City. Gipangunahan kini ni Davao City Police Office Director Police Colonel Manan Morip. Apan nagkaengkwentro ang otoridad ug ang mga sospek. Napusilan sa walang tiil si Patrolman Jordy Fiel. Gilabayan matud pa sa subject sa warrant nga si Ray Ray ang mga operatiba ug granada. Mayo na lang daw wa kini nibusikad. Naresto ang unom ug nakuha gikan kanila ang 4 ka managlahing armas. Gipahikling una ang pipila ka residente kay gisiguro pa sa Explosive Ordnance Disposal Team nga luwas na sa eksplosibo ang lugar. Walay pahayag ang mga sospek kinsa magatubang og kasong paglapas sa Republic Act 10591, frustrated murder ug attempted murder. Sumala sa kapulisan, kining si Ray Ray bag-uhay lang nakagawas sa prisuhan niadtong September ning tuiga. Si Ray, ang pinaka-leader nila, ito po ay dati nang involved sa 10591 sa loose firearms. So dati na siya at nakalabas lang ito. Ngayon bumabalik na naman sa dati niyang ginagawa. Ito po ay isa sa ating mga proactive measures, yung to conduct anti-criminality efforts. Martes sa buntag, giduaw ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete ang samarang pulis sa Southern Philippines Medical Center. Gitauran og medalya ng sugatang magiting ang samarang pulis agig pag-ila sa serbisyo ug kaisog luyo sa makuyaw nga kahimtang sa trabaho niini. Gitunulan usab siya og 50,000 pesos nga pinansyal nga tabang. Ipapa-process namin priority sa mga promotion para ma-promote na siya sa police corporal po. John D. Esteban, 1 Mindanao.